Susiho ning batang mamasol din eh. Kung unsa yang kuha. Ang susihon. Masol ng bata. Si kuha mo dong. Si kuha. Amo ni yung kuha. Oh. Kuha niya. Ni. Isda ni. Pait mo ni. Pait nili. Masol oh, pati inita ko yung bata ah. Masol man gid bisig pati inita. Ang isda diri nga side oh. Dagko diri oh, di oh. Tro, di ba? Tro, dagan-dagan. Ako dagan-dagan mga. Ano? Ano? Gamay. Gagay. Masol. Oh. Gamay siya na. No. Kuha pa. Gamay. Gamay parehara mo na ani oh. Gamay. Kapalis do nga. Mas dako pa nay. Ay kainit man kayda. Awa na lang daw. Tason lang to siya nga kuan. Tason nga niwang. Mo ni batang mamingwitay. Kaya ka ba kuha dong? Dua. Batang mamingwitay. Mga isda diri dapita. Ante mo no? May isda oh. Ro. Man. May isda ba ka? Lumot. Gamay kini mo kuha di gari. Nek ni si dako gamay. Batang namingwit. Ano? Magkalo. Kasi pa mo dong. Luto. Ako yawag po ni luto. Ano kuha? Ako ban kinagid ko Sa sa bahay. yang paon oh. Luto. Paon. Paon. Kuha din ah. Nabong. Kuha mo na tayo. Hindi, dali ang nakuha doon eh. Kuha na. Kayo. Kamam. Kuha siya. Kuha niya. Dali rin kaon ni gutom lagi ron. May butang. Hindi dako nila. Ay. Galihok-lihok ko. Kuya paon oh. Luto ang paon, luto. Ay, aeroplano. Oh, sa taas. Plano? Gamay. Dako kina. Oh, si plano eh. Ano ko kanin? 3, 2, 1. Dali ako ha. 3, 2, 1. Hala! Ang habong. Lira mo ang gutom nila. Dagko ito. Apa na kakaon. Sinabong. Mingwit. Dali ra kay. Dali ra kay ang mukhaon. Gutom sila. Nagutom na eh. Pagutong lagi na ako pagkuha. So, this is nakatutok. Thank you. Bye-bye. God bless. Thank you for watching.